Si Job ang atong hisgutan sa unang pagbasa, nakapangandoy siya nga may pagwa na lang siya madayon og ka dakong tao, may pakunog pagkamatay apagka anak niya namatay lang dayon siya. Kay di ta siya katagamtam sa mga pag-antos nga iyang gisagubang. Iyang gitunglo ang higayon nga siya gipanamkon o gianak. Hasta gani ang pagpasuso sa iyang mama niya, naglagot siya. Naay panahon sa tong kinabuhi, mga igsoon, nga makapangandoy ta, nga mawa na lang sa kalibutan, kay kapoy na kaingpuyan. Kasuway ba mo, ana? Kasuway. Kana bang maputos kas utang? Lagi lang. Maputos kas libak? Maputos kas problema? Makaingon kay, may pagmatay. Pero di din na mo'y solusyon. Si Kristo lahi. Sa dihang gipasakitan siya, gani naglagot ng iyang mga tinunan, niingon pag iyang mga tinunan si Santiago o si Juan, ato na lang paulanan ni kayo, aron malaglag ni silang tanan, nga buangon man ni sila, wa ni sila kaila nga Ginoo ka. Pero si Jesus, ang iyang gihuna-huna, mao ang pag-antos o ang pagpakamatay. Kanabitang makasabot sa tanganong nag-antos ta, ug asa ni padung ang atong pag-antos, mao nay para nako the best solution aron mugaan ang atong pag-antos. Ang tanang pag-antos aning kalibutana, basta ato ganing dawaton o pasanon, kuyog ni Kristo o para ni Kristo, mahimo gid na siyang mapuslanon sa kaluwasan. Salvation sa atong kalag, salvation sa atong mga isig katao. Kami bitaw dito sa seminaryo, maghisgot mamianing makapasanto sa tao niya. Ang the best gyud nga makapasantos kanimang yung martyrdom ba, ug mamartir ganita siguro dayon na dool santos kita siguro, bisag daghan pa kay tagsa basta mamartir. Ngunang magsige labig ingon dito, pahimusla na to ang kalibutan, pakasatag maayo nya human din magpamartir dayon ta. Haron mapapas raman tong sala, pero di na mo'y mao. Ang tao sad nga daghag sala, dili sad maka-afford nga magpamartir, mahadlok, mamatay. Muna maro kay yawa ug makasata, mag-anam tag kahadlok nga mag-antos, mag-anam tag kahadlok nga mamatay. Muna ang mga sad-an nga dagko kayong sad-an, maghikog, magpusils magbitay ang prang Judas, nagbitay siya sa pisi. Nga naman, di siya kaatubang. Kay kaning mga taong sad-an, dili ka maong moatubang o pag-antos, labaw nas kamatayon. Munang magpakamatay sila. Pinaagi og hikog, pinaagi og kanang pag-overdose sa tambal, aron nga di kay sila maka-atubang face to face sa pag-antos o kamatayon. Kinsa raman ang lig-on nga moatubang aning pag-antos o kamatayon? Ang tao rasad nga way sala or minos og sala. Si Job, wa man ni siya mo nang igo ra siyang ni sulti nga may unta siya og wa na lang mag-antos, pero ni conclude baya gid siya nga mopadayon siya sunod sa pag-antos. Og tungod adtong iyang pag-conclude, wa tingin na masuwat din sa atong unang pagbasa, pero ato nang padayonon, pagdayon ng katapusan aning Book of Job, ni angkon siya nga wa siya'y katungod na moreklamo og misubmit siya totally sa kabubutos Ginoo, og didto napapas ang tanan niyang pag-antos. Muna ang atong tubag sa Salmo, di ba? Nindot kayo ang atong tubag. Ang sama to atong tubag? Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. Kanibitang pag-ampo nga butangan nato og pag-antos or ang mga pag-ampo sa taong nag-antos, dunggon day nas Ginoo. Munang uso kay na kanang maglakaw bitaw nga magluhod tuhod ana naiuban sad mo adto gyud anang mga lugar nga lagyo
kay mag-pilgrimage, antos, hago, kay ang tingog sa mga nag-antos nga tao, dali rang dunggon sa Ginoo. Muna, kung gusto tang dali ratang makasinati sa kalipay, ayaw gyud reklamos pag-antos. Sama ni Kristo, gibadlong niya. Kaya ang gusto sa mga apostoles, pauwanag kayo para wag tang ang pag-antos, wanay magsigig sa likway. Ingos Kristo ayaw. Padayon tang adtos unahan. Kay ang pinaka-importanting butang aron mawa ang atong pag-antos, higugmaa ang imong pag-antos. Ang term ana ni Kristo, pasaan ang imong cross. Nya kadto sang mga tao nga naghatag nimong cross, higugmaa sad sila. Ang term ana ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sige kuno be, pamalandongi kuno ninyo, mo higugma ba mo sa pag-antos o sa nagpaantos ninyo? Amo yung try. Maingon gani mong, yes, congratulations, mawa day ng imong pag-antos. Pero maingon gani ka, depende. Wa na gina, di na gina may tabong mawa. Sige na lang ginang antos nimo hangtod sa katapusan. So atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga miantos para nato, labi nang sigig palit og slot, sigig alagad nato dinhi, hinaot unta nga mubunga ni nga matukod gini atong kumbento nya nga ato sang bag-ong slot nga MMTL, Mother Mary's Transforming Love. Mahimo sa dontang malampuson kay ang ato sang mga nag-antos nga mga kabus nga mga pamilya sa atong parishioners, ato sa dontang makuhaag jutay ang ilang pag-antos karong umaabot nga pista sa atong segunda patron karong maabot Oktubre 29. Ato silang tagaan nga tog mga 5 kilo rice niya o mga noodles o sardinas. Dako na kay nang kapaluag-luag silang pag-antos. Pinaagi sad sa ato sang pag-antos og palit sa slot nga MMTL. Tag 500 naman ni dali ra ning mahurot niya. Ato lang yang kwintadahon kay di pa mamasubay karon basig ugma o sa sunod adlaw ang akong update sa inyong sa atong halin aning maong mga slots.